Usahay, ang pinakalisod nga part sa kinabuhi dili kay kapobrehon, kundi katong moment nga imong gibati nga walay nakasabot nimo. Murag ikaw ra usa nagduwa sa ML tapos ang teammates nimo puro AFK. Saon man nimo pag-rank up kung ang mga kuyog nimo walay gana mo support? Pero real talk ha, mauna ang life. Dili permi na ay makasabot nimo. Dili permi na ay backup. Mura kag charger nga walay outlet. Ready ka, pero walay makasuporta nimo. Pero kabalo ka unsay sekreto? Continue lang gihapon. Dili man kinahanglan nga kada adlaw motivated ka. Disiplina ra jud. Gikan sa wala kay gana hangtod sa nahuman gihapon nimo. Kana nga gap, diha motubo ang karakter nimo. Susunod nga mag-feeling ka og down, ayaw dayon ing na imong kaugalingon nga luoy ka. Ingon ana jud ang training arc. Remember, bisan si Goku napildi usa. Bag-o ni Ulbo iyang power. Basta ayaw lang jud og undang. Kung di mo support imong mga amigo, aw, suportahi imong kaugalingon uy. Abi pa lang pungkol. Charot.